tag makabombo. Dali lang, doon na giandam si Bombo Audrey Balabis, may kanabutan sa feature story, no? Aning paginumdum na to, ika-162 na anibersaryo ni Andres Bonifacio makabombo. Paminaw na to si Bombo Audrey Balabis. Bombo Audrey. Mga kabombo, maayong adlaw. Sa matang adlaw nga moabota, adunay mga petsa nga dili gayud mawala sa hunahuna sa Pilipino. O karong adlaw, Nobyembre 30, usa sa labing dakong adlaw sa kalendaryo sa kasaysayan ang atong gisaulog ang Bonifacio Day. Adlaw nga nagdala kanato sa paghinumdom sa pagkatawo, pakigbisog ug dakong sakripisyo sa usa sa pinakaisog nga lider nga nahimo sa atong nasud, si Andres Bonifacio. Karong adlaw ato ang ginasaulog ang 162nd nga Bonifacio Day. Dili lang kini adlaw sa paghinumdom, kundi usa ka pahimangno sa katawan nga ang kagawasan nga atong ginatamasa karon dako kayong bili. Gikan sa iyang pagkaordinaryong anak sa tundo, apan utukan na responsable og walay kahadlok sa pagtindog na himong simbolo si Bonifacio sa tibuok nasud nga tinuod nga bayani sa masa. Ang iyahang kaisog og determinasyon mao'y nakapukaw sa dugan sa mga katawang Pilipino nga dili gayon magpaulipon. Daghan ang wala kahibalo nga si Andres Bonifacio adunay personal nga uhota gikan sa Tagiga. Ang iyang amahan si Santiago Bonifacio lumad nga taga-Tagiga ug apil na ang iyang lolo ug lula. Mao nga kasing-kasing sa mga taga-Tagiga kabay sa pamilya ang ngalan nga Bonifacio. Dili lang bayani, kundi murag dugo sa kasaysayan nga bidagayday sa lungsod. Makita nato kini sa Fort Bonifacio o kaniadto ang Fort McKinley nga nabaruga isip ehemplo sa pagpangandam o pagpatripod sa nasud. Dinhi una mitukod ang punong tanggapan sa Philippine Army o ginhipod na tagaan o desente o abot kayang panimalaya ang mga sundalo. Karon ang Fort Bonifacio nahimong usa sa pinakakusga o labing paspas nga paglambo sa sentro pang-ekonomiya sa South Metro Manila. Dilipod nato kalimtan ang Plaza Bonifacio sa Ligid Tipasa, usa ka monumento nga dili lamang para ka Andres Bonifacio apan alang sa mga Tagigdanyo nga nagservisyo sa ilang kinabuhi alang sa kagawasan atol sa World War II. Dinhi nagtagbo ni Bonifacio ug ang kagulingong mga bayani sa Tagiga kung hisgutan na kasaysayan dili gayud mawala ang sigaw ng Pugad Lawin ang makapakurog nga adlawan sa 1896 nga misangata sa pagsugod sa revolusyon. Didto sa Pugad Lawin sa Balintawak, nagtapok ang mga katimonero nga naglibog kung sakto ba ang panahon aron ipakita ang ilang pag-alsa. Adunay mga nahadlok, adunay nagduha-duha, apamitindog ang Supremo, hugot ang iyang tindog, klaro ang pananaw nga puno sa tinguha sa gadughan. Kuhaa ang inyong sidula, simbolo sa pagpanglupig sa Kastila ug iyang gigisi kini sunod-sunod gisunod sa tanang katimonero ang iyang lihok. Uban sa kusganong syagit nga mabuhay ang kalayaan ng Pilipinas, nasayran sa tanan nga ang tinuod nga revolusyon nagsugod na. Si Bonifacio dili lang lider nga naglingkod sa lamesa. Siya ang unang miingon na ako ang mangulo o perwiuna sa linya. Ang iyang pagka-leader nakabase sa integridad, pagkapakana o pagkamatindaanon bisan pa sa dili pagkasabot sa iyang mga kauban o sa pagsupak sa iyang pagpamuno. Wala gayud siya muhunong sa pagpaningkamot aron maangkon ang pangandoy o sa kademokratikong republika nga patas ang oportunidad sa tanan. Ang kahimtang sa iyang panahon na dili sayon. Ang Kastila nagpugo sa katawan sa taas nga buhisa sa pagpugo sa trabaho o sa pagpanglimbong sa hustisya. Apan ang kaisog og determinasyon ni Bonifacio naghatag og inspirasyon sa tanang mga Pilipino aron mohimo og ilang bahin og mibarog alang sa kagawasan. Ang iyang lihok nagpamatuod nga ang tinuod nga lider dili lang sa tingog og titulo makita, kundi sa aksyon o kasing-kasing o paghalad sa kaugalingon.
gawa sa pagpakita o kaisog sa pugad lawim. So Bonifacio, usaba ka modelo sa pagpangandam sa kaugalingon. Bisan sa kalisod, nagpadayon siya sa pagbasa o pagpangita og kay balo. Nagsulat siya og mga pamahayaga, nagtudlo sa mga kauban sa katipunan o nagplano sa lihok sa nasud. Kini nagpakita nga ang tinuod nga gahom sa lider, nagakigan sa hunahuna o kasing-kasing dili lamang sa armas o titulo. Ang ligasiya ni Bonifacio dili lamang nahuman sa iyang kamatayon. Ang iyang prinsipyo nagpadayon sa katawan, ang iyang pagbarog alang sa katungod sa hustisya nagpabilin nga giya sa mga sumusunod nga henerasyon. Ang iyang kinabuhi nagpahinumdum kanato nga bisan sa karon, bisan sa kalinaw, ang kagawasan usa ka responsibilidad. Kini usa ka gasa nga kinahanglang ampingan o protektahan ang matag Pilipino. Gipasabot usab sa Malacañang nga ang Bonifacio Day magpabilin nga Nobyembre 30, walay pagkabalin sa holiday. Kini napasabot nga ang paghamdom sa Supremo wala gayud giusaba kay ang kaadlawon sa kaisog o paningkamot dili angay ibalhin. Karong adlaw dili lamang nato gisaulog si Andres Bonifacio. Gihimo nato kini nga pahimangno nga ang kagawasan, integridad o pag-alaga sa rasoda dili mawala. Ang iyang ligasiya nagpahinumdum kanato nga samtang buhi ang Pilipino, buhi usab ang iyang prinsipyo. Atong ipakita sa atong kaugalingon ug sa sunod henerasyon nga ang panaghiusa, kaisog o determinasyon dili lang istorya sa kasaysayan. Kini mao nga adlaw nga buhaton sa matag Pilipino ang pag-alagad sa katawan, pagpadalipod sa kagawasan o pag-ugmad sa nasud. Mao ang tinuod nga gisunod ni Bonifacio o kinahanglan nato ipadayon. Sa ngalan sa katawan, sa atong mga katigulangan nga nakigbisog sa kabatan-unan nga moabot pa, atong ipadayon ang panaghiusa, kaisog o pagpadalipod sa nasud. Malipayong Bonifacio Day kanatong tanan, mabuhay ang Pilipinas o mabuhay ang kalayaan. Mga kabombo, maukadto ang ato ang paghamdom alang sa ika-162 nga Bonifacio Day alang sa Good Morning Philippines. Kini si Bombo Audrey Balabis para sa the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo!